Para sa sinina nga kaplum sa kahumot, suwayi ang Charm Fabric Conditioner. Charm that on, bagong kumakaplum. Charm that on, damit ay may bangonin sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Dunay Stay Fresh Technology. Sinina nga kaplum sa kahumot. Charm that on, bagong kumakaplum. Charm that on, damit ay may bangonin sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Balitang Land Bank. At tunataw, magtungan tagtutok sa tulumanong maghatod sa kaalam nga mag-uswag sa atong panginabuhian. Paminaw pagkat-on may tungod na sa nagkalain-laing produkto, serbisyo o programang pautang hatod sa Land Bank of the Philippines. Dinhilang sa Balitang Land Bank. Kada Martes, alas 5:30 sa kabuntagon sa RMN Stations nationwide. Malandaw sab kini sa Facebook ug YouTube Live sa RMN Stations ug sa Signal TV Channel 309. Para sa uban pang updates, i-like, follow ug i-share ang official Land Bank Facebook, Instagram ug YouTube accounts na at Land Bank Official at LBP Official sa Twitter. O di ka mo lang sa opisyal ng Land Bank website ng www.landbank.com. Hatod sa Land Bank, we help you grow. We help you grow. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Fátima dolorosa, mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave Okay, niya na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko uban gihapon niining ubos ninyong kanagad sa maong tulumanon Silbert Dondoyano Senior alias Veritas. Okay, sige hapon no, ang makauban na din sa istasyon, mao hapon ang atong mga kasamang radio man sa technical side, si kasamang Radio Man Danny Luod o gusab si kasamang Radio Man Tax Ilumba. Sa gawas mo gyapon si kasamang Radio Man Kion Ilumbaring, si Rinaldo Cuenca. O sa gihapon mo pasiguna ta og patimbayan sa atong amahan dinhi sa istasyon ng atong station manager si kasamang Radio Man Edgar Dagumo uban na sa iyang mga kaubang pagka-Radio Man. Ang atong pizza karon, pizza 25 sa bulan sa Abril, tuig 2021. Sige po no, ang atong pagyukbo sa atong halangdong obispo, Most Reverend Severo Caermari, uban na sa mga kaparian, sila na tanan, no? Atong pagyukbo. O sige po na kumingon, mayong adlaw sa Ginoo, sa gihapon, kaya natong tanan. Naaman mo sa online internet o diri sa kahanginan, no? Sa lugar gyud sa Dipolog, mga kasikpit nga dapit, ako mo yukbo o moingon maayong adlaw sa Ginoo sa gihapon kay natong tanan. Okay. Padayon ta sa atong kausa sa paghatag ganinyo o kahayag sa pagtuo nga Katoliko. Sa miaging Domingo, ato man tong naisgutan ang itungod sa kanang pagpangumpisal o sa pari. Karon pa dayon ta og muhinay-hinay na ta og balik sa nabiyaan nato nga tema nga mahitungod sa Sabat.
usa sa mga tudling sa Biblia nga ano nga giakusahan ta nga mga Katoliko nga naglapas sa balaod sa Dios na ay tagna manggod diha sa Daniel 7:25 na ay tao nga unay mga tao nga mag-usab sa balaod sa Dios o giisip nga kontra sa pagmanlo sa Dios. Sa to pa wala magsunod sa Dios. O ang gipunting sa mga igsuon nato sama sa Seventh-day Adventist nga kana kunong kausaban sa atong day of worship nga niadto klaro man na sa Biblia Saturday kun 7th day of the week Sabado unya nga to gud karon sa Katoliko Domingo naman mao kuno na ang usa sa gitumbok nga katumanan anang Daniel 7:25. Nag-usab sa balaod sa Dios, no? Nag-usab kay Sabado o 7th day of the week gutong day of worship niadto, no? Sa karaang tugon. Mugani sa bagong tugon gani pud kuno mao man gihapon si Kristo gatahod niya nang adlaw igpapahulay sa mga Hudeo. Wala na undanga kay matag adlawng Sabado siya moadto gyud sa sinagoga ug magwali, no? Dayon mausab sila ni Pablo mga apostol mao gyapon mo na sa sinagoga sa adlaw nga Sabado kung adlaw nga igpapahulay, no, sa mga Hudeo. O wala na giusab kunya kay giusab man gyud na sa Katoliko ang iya galing dogmatic nga pag-usab ana gikutlo tong sa konsilyo sa Laodicea, no? Laodicea or Laodicea man imong pag-pronounce ana pero katong professor nga Jesuit nga akong nagdungog nakita ang iyang pag-pronounce Laodicea. So Laodicea man o Laodicea basta naghibaluta, no? O magsusita sa kasaysayan niadto sa Biblia. Mauna naghisgot o gani ka ng Laodicea o Laodicea. Kung mubasa tag Biblia usa na sa gitumbok tinis Biblia nga naagyoy mga na Kristohanon anang lugar. O ang pag-transfer, pag-usab ilang pugnito ng sama lagi sa kanang kadtog sa Council of Laodicea, no, 363, no, ang ubang referensya 336, pero sa akong panginsusi 363, so narambol lang siguro tong usa ka referensya ba o narambol, so topographical error o kasamen na sa iyo pa anak, no? Basta kay mao na mga ikaupat nga siglo, di ba, no? 363 AD sa Council of Laodicea dito gilig-on kanang pag-usab sa day of worship gikan sa 7th day of the week ngadto sa unang adlaw sa semana nga diin adlaw pod nga nabanhaw ang atong Ginoong Kristo. Now ato lang ipasiuna ninyo nga kanang Daniel 7:25 kung magtuon-tuon gyud tag mga biblical commentary exegesis, no. Natay nabasa nga ang gitumbok anang Daniel 7:25 dili ng kausaban sa Christianity. Kay talking about pag-usab o kausaban sa Christianity, doon naman kausaban nga balido nga dili nato sabton nga gilapas ang balaod sa Dios. Sama anang kanang instructions sa Dios man sa daang tugon, di ba? Kanang tulion ang magpasakop sa ginghirian. Unya muarita diri gipasabot sa mga
kining mensahero sa New Covenant, no, sa bag-ong kasabutan sama ni Pablo, dili naman iimpusar ng tuli. Gipasabot niya nga ilisdan og bautismo o bunyag. Sa to pa dunay pag-usab. Kay ang daan gud nga kasabutan, daan to nga kasabutan, na may gitagna nga bag-o nga matud pa diha sa Jeremias 31 tudling 31 ug 32 kung wa ko malimot sa maong sitas. Nag-ingon si Jeremias nga ang Dios maghimo og bag-ong kasabutan nga lahi sa daan. Subot pasabot mayon kay lahi adunay kausaban anang bag-ong kasabutan. Subot ipasabot sa Christianity o New Covenant Kingdom of God na ay mga kausaban. Pero kanang mga kausaban dili na isipon nga paglapas sa balaod, no? Ang pagsabot ana fulfillment of the law, pagtuman hinoon sa balaod. Kay doon na mausab sa bag-ong kasabutan. Unya kanang Daniel 7:25 nga gitagna nga dunay pag-usab sa balaod sa Dios nga but pasabot lapason ang balaod sa Dios kung magbasa tag mga biblical exegesis ana. Ang gitumbok ana katupaman ng Judaismo nga duna to'y tao nga wala musunod anang Judaismo kay ang iyang gusto paganismo. Kato si Hari Antioco Epiphanes o Epipanes. Depende na mo kung saan ninyo pag-pronounce ana, no? Okay. Hari Antioco Epiphanes o Epipanes na sa atong pagbasa-basag atong binisayon pagbasa ba ng mabasa na to sa mga referensya. Oh, si Hari Antioco Epiphanes nga ang iyang krusada paganismo, dili siya atong Judaismo. Oh, iyang ipang-usab ug unsay dapat sundon. Oh. Ang Judaismo pa na nga giimpusar ni adto unya dili tumanon ni Antioco Epiphanes. Kay gusto niya katong paganismo nga pagbansay. Oh. Wala na magtumbo kanang Daniel 7:25 sa Christian nga mga kausaban. Kay kanang Christian nga mga kausaban valid na ang pagsabot ana fulfillment of the law. Okay, kana laging tuli for example, giilisan man nagbautismo, gipasabot na ni San Pablo sa Colosas Kapitulo 2, versikulo 11 hangtod sa 12. Naghisgot si Pablo diha, no? Kung basahon ninyo ang King James, nga naghisgot diha og circumcision of Christ. Tuli kunon Hesus Kristo, pero ang gipasabot kung mubasa ka sa unahan giingon baptism. Ang circumcision kuno of Christ mao ng bautismo. So, doon na pag-usab. So, sabto na to na nga sa dihang giusab na kanang entrance sa kingdoms gikan sa tuli nga to sa bautismo, dili na sabto na to nga giguba ang balaod sa Dios kay dili na sundon ng balaod sa Dios kun dili fulfillment of the law. Katumanan na sa balaod sa Dios kay tagna na gud nga ang bag-ong kasabutan lahi sa daan. Di ba? So, mo na nga makaingon ta nga dili tanang kausaban sabton nga paglapas sa balaod sa Dios. Gani sabton nga katumanan. Kay tagna na gud sa Jeremias 31, tudling 31 ug 32 nga ang bag-ong kasabutan nga himuon sa Dios lahi sa daan. Di ba? Klaro kay na, no? Sa daang kasabutan na igidili sa pagkaon. Pero sa bag-ong kasabutan, na mo sintro ta, mayon gitag bag-ong kasabutan, sintro ta sa gospel. Ug unsay gitudlo ni Kristo sa gospel. Sa gitudlo ni Kristo sa gospel, wa may pagdili sa pagkaon. Di ba? Marcos 7. Hinoon sa bag-ong kasabutan, naapay mga namilit-pilit nga batasan nila katong pagsugod-sugod pagyud sa New Covenant Kingdom of God nga maoning church, maoning simbahan. Dili pa na automatic nga maundang dayon tong karaan. Okay, kana ganing dili pagkaog dugo sa ilang disciplinary
rule ni adto nga gihukman sa Council of Jerusalem. Ila pa man ang giapil, no, nasa mabasa na sa buhat 15, di ba? Pero sa Catholic exegesis dili na siya universal rule, kanang dili pagkaog dugo, purely Jewish na, o part gali na sa ceremonial, no? Kay naggihatag ng suguan nga klaro sa mga Hudiyo niadto, pero wala gyud na gipadayon ni Hesukristo sa iyang gospel. Pero tungod lagi kay kining lisod kay itong transition time between Christianity to gikan sa Judaismo, kay naa pa may mga Hudiyo nga dili gusto usabon ugon sa ilang naandan. Mao na nga sa Council of Jerusalem, ila pa gihapong dili ng pagkaon sa dugo, pero dili na universal law. Ang proyba nato nga dili na universal law tungod kay naa gani panahon nga ilan ang kanon, kung wa ko malimot na si Levitico 10:18. Di ba? So dili ginaingon nga universal rule. Kay sa Christianity god kinahanglan ang atong balaod nga obligado kita pang universal, dili kanang pang kuan lang ba, pang panahon lang. Di ba? Kay gani si Kristo iyang ipakaon iyang dugo sa bayhon sa panog bino. Di ba? Kinsa tong mukaon sa akong lawas o muinom sa akong dugo makabaton sa kinabuhing dayon. Hindi pa inom pagali niya. Niya sa Marcos 7. Giklaro gyud na niya kung basahon nimo ng Marcos 7 nga wa na gyud magdili si Kristo o unsa pa idili as pagkaon. So dunay mga kausaban sa bag-ong kasabotan. Unya kinigong Sabat mga tinahod nga tigpaminaw, wa mo mahibulong nga ang Sabat sa ako nang nahisgutan sa miagi nga duha ang elemento ani o duha ang iyang esensya. One is moral o ang usa ceremonial. Ang giusab diha sa Sabat, no, sa Romano Katoliko, ang iyang ceremonial essence o ceremonial element sa Sabat. Kana bang pagpatunong o asa na ipatunong ceremonial na. Di ba? Mao nay wala lang siguro mahibaw sa ato mga igsoong Seventh-day Adventist kay ang ilagong pagsabutan ng Sabat lunlon moral. Okay, kana gong moral kay balo man sila nga uyon nagkauyon maputang nga kana galing mga balaod nga ang iyang essence moral dili na mausab. Mao nay gipasabot diya sa nalimot ko atong bersikulo nga ang balaod sa Dios dili mausab. Ang gipasabot diha mga moral law. Basta moral law ali di na mausab para sa anang ayaw pangawat, ayaw pagpatay, ayaw panapo. Dili man na mausab. Dili po na usbon sa mga pari kay kana nga klase sa balaod moral nanas na pulo ka sugo. Kanang Sabat god although naa na siya na pulo ka sugo, pero kung ato nang sabton god dili man gud sa lunlun moral, naa man siya seremonyal. Now, ang paglig-on ana ngano nga naay ceremonial essence ang Sabat nga pwede na tong usbon tungod kay gihisgutan na ni San Pablo sa Colosas 2:14 hangtod 17. Di ba? Kanang Colosas 2:14 hangtod 17 naa diha gibat-bat ang mga example unsa kaayo ng mga ceremonial essence of the law nga gitapos ni Kristo sa krus. Kay gitapos man sa krus ato pa undangan na nato na. O kay ang Sabat naa man siya moral essence. Mo nang dili po mawala gyud ang adlaw ipapahulay o day of worship. So ibalhin lang ang adlaw. Unya ang napilian gyud sa Kristyanismo kanang adlaw sa pagkabanhaw. Kay kadtong Sabat gud sa karaan gitawag man tog shadow. Shadow. Basahan gud ninyo ng Colosas 2:14 hangtod 17 kaysa akong pagbasa gud sa church history. Ang paborito kaysa mga church fathers nga himuon nilang basis sa ilang argumento ngano nga kanang changes from the Jewish Sabbath nga Saturday to the Lord's Day Sunday adlos pagkabanhaw, ang ilang pagsabot ana fulfillment of the law. Katumanan sa balaod, dili kay gisupak ang balaod. Kay kadtong karaan shadow man to. Pero dili po tanang
balaod sa karaan siyado kay kanang moral lagi nga essence of the law common man na siya nga balaod mo nang bisan pa sa naa na ta sa New Covenant dili po na pang-usbon. Pero ayaw sabta nga wala gyud mausab. Kay kung moingon mo nga tanang balaod sa daan dili gyud mausab sa bag-o na unsaon pagkatuman anang Hebrehanon City 12 nga giingon diha nga kay ilisan ng pagkapare ilisan sa bang balaod. O, di ba? Mao nay dapat hinugtukan sa atong mga eksong 70 Adventist. Kung tanang balaod wa gyud mausab. Unsa may katumanan anang Hebrehanon City 12 nga kay ilisan ang pagkapari ilisan usab ang balaod. Wala na laing gitumbok ana kung ayaw na ito nagsabot ng atong pagtuon sa Biblia nga referring to the ceremonial essence of the law. Nga pwedeng usbon sa mga otoridad. Kaya naaman sila gahuman ng binding and loosing kanang nasa Mateo 18:18. Ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit ang inyong itugot. Muna ay gitawag og binding and loosing authority. Ang gipang-usab sa mga authority sama sa mga bishops nato, ang ilang gipang-usab kadto ra pong pwedeng mausab. Sa ako nang giingon kanang ceremonial essence of the law. Oh. Kay kung lunlon moral ang sabat sa ato pa wagi mausab nganong gihisgutan man na ni Pablo sa Kolosas. Iya mang giapil nga ay namugtugot nga hukman pamogon sa inyong kanon ug sa pana diya katong ilang mga kasuulugan sa daan o sa sabat kay giingon niya kay kana landong rana shadow rana but pasabot kay shadow dili patumao nga ay gipasabot anak nga katumanan sa bag-ong kasabotan. Buti pasabot dirin ngata ni Kristo. Sa ato pa ang katumanan anang balaod si Kristo ug unsa ang iyang gitudlo mao nay katumanan sa balaod. Unya ang iyang gospel ni Kristo kay gitagaan man niyang authority ang iyang simbahan sa pagdili og pagtugot. Nga kung gitapos na tong karaan sa tupa, pwede pod maghimo og bag-o ang mga new authority. Anong ingon tag na ay bag-ong authority? Kay klaro man ang Hebrehanon City 12 nga giingon nga kay ilisan ang pagkapari. But pasabot ko na katong pagkapari sa daan ilis danto og bag-o. Ang mga bag-ong pare mao na tong gipamili ni Kristo una mga apostoles. Ug kana pong ilang gipag-ordinahan sa mga apostoles ug hangtod karon nga mao naman atong mga obispo mga pare. Oh. Naana nila ang authority. Sila ang ipasabot anang kay ilisan ng pagkapari, ilisan usab ang balaod. Ya kinsa may mousab ana. Di ano laing gipasabot ang mga authority pod sa mga kaparian sa bag-ong kasabutan. Kay useless po kayo kung moingon si Kristo anang Mateo 18:18, ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot. Binding and loosing man na. So kung wala sila'y mausab, so unsaon pagkatuman anang gahumang nga gihatag ni Kristo sa iyang simbahan? Mao po na'y atong support anong daghan tag mga pista ng mga bag-o nga gimugna sa atong mga authority. Sayo na kayo ng tubag ana tungod kay giundang man tong karaan nga mga kasaulugan, no? Kolosas 2:14-17. So ang mga bag-ong authority sila na po'y maghuna-hunag unsay atong iilis. Unya ang particular gyud kay nga mga pista nga gipangmugna sa atong mga obispo, mga pari ron kanang pista sa mga santos. Nga naman, kay mo man gud na essence sa gospel ni Jesus Christ kanang kabalaan. O kanang kabalaan ba? Dili nang mailagay mo sunod og balaod kuno pero ang kinabuhi dili maayo. O kana ba kanang kabalaan yun ang gisentro ni Kristo diri sa bag-ong kasabutan. Mao na nga ang atong mga pista pod
gipahinungod sa mga tao nga maayo og panig-ingnan. So nabang mga bayani sa atong pagtuo. So mo na atong mga ceremonial observance ron nga actually pagpalawom na sa atong pagtuo. Di ba? Kay kung gihimo na itong example si Jesus Christ, himuon po na itong example ng iyang mga sumusunod. Nya, biblical na, dili man na kay gama-gama ra nato nga watay gibasihan na. Katong sa 1 Corinto 1, 1 ba to? 1:11. Katong niingon si Pablo ba nga, baingon nga akong gihimong panig-ingnan si Hesukristo, himua po ko ninyong panig-ingnan. O, di ba? Sa ato pa, ang mga santos, panig-ingnan po. So, kay panig-ingnan man, so, pwede na to ituboy. Sumalas giingon po ni Santa Maria diya sa Lucas 1 nga ituboy ang mga mapausanon. Ya, kanang pagpaubos part man na sa kinaiya sa mga santos, so ato silang ituboy. Himuon na to silang example. Munang natay mga larawan, pistahan na to sila. Kay mo ni pagpakita na to pagtuboy nila ato manggaling sa ulugan ng atong bayani sa nasod si Rizal matag sa panang Disyembre, di ba? O kay bayani siya sa atong nasod, ato siyang magsaulog tag Rizal Day. Unsa pa ka ang mga santos nga ang ilang kabayani pang tibuok kalibutan. So mga igsoon, wa pa ta mahuman. Ya, wa na tayo igong panahon. Ato ning ipadayon sa sunod, no? Kay wa pa ta mahuman gyud ani unsa kay mga kaligunan nga kanang transfer sa Jiwi Sabat gikan sa Saturday ngadto sa Lord's Day adlaw sa pagkabanhaw, diha na to gipatunong ng day of worship. Fulfillment of the law ang pagsabot ana, dili na isipon nga paglapa sa balaod sa Dios. Ang premise na to ana kay lahi ang bag-ong kasabotan. Jeremias 31 tudling 31 o 32 o katong Katumanan sa Daniel 7:25 si Hari Antioco Epifanes to. Katong gusto o paganismo nga dili mo sunod sa Judaismo. Dili tao ng kausaban sa Christianity kay balido na tanan ng kausaban sa Christianity. Tungod sa gahom anang binding and losing authority sa simbahan. Mateo 18:18. So, one day kung panahon, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Animado dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Tatak RMN. Himbing, gising, palit, buong gabi, on, repeat. I-Pampers overnight pants mo na si baby. Walang palit overnight? Posible. Himbing buong gabi, himbing walang palit. Pampers overnight pants. Sulit based on average overnight load. Bagong Pampers Overnight Pants.